tatak mo na! Yes, mga kasama, maayong adlaw, usa ka maayo gyud nga adlaw karon mga kasama. Nga naman, niya na po tayo nasakpan, nasuki na to gatid paminaw, pero napakya sa pagpadayon sa pagpaminaw sa DXDC kay mao lagi na ang radyo mga kasama ni Kagarna. Karon ato nang hatagan og katumanan makapadayon sa pagpaminaw ni si Kasaba karon. Kisay nga na to kasama? Si Bibi Ligaspi. Ay, si kasamang Bibi Ligaspi. Tigpaminawan dyo ka DXDC kasamang Ang radyo. Amaw lagi. Pero nagpaminawan ka sa una. Pauna. Oo, lagi. Oo. Tugon ana. Kasamang Bibi, ato nang hatagan o katumanan ang imong pangandoy nga makapadayon ka padayon ka sa paminaw sa DXDC. Niya na gyud sa atong brand new year, brand new radio set para kakasamang Bibi. Dawatan na kasamang Bibi! Yay! Thank you very much sa DXDC. Yes! Kasamang Bibi, kadiyot lang patingog ko na to kay masin niya patingog. Bidaw? Bidaw? Wow! O sa'yo masulti ni kasamang Bibi? Tayo, ako bakong mata. Bagong mata, blessing daw kayo. O siya masulti ni mo, nga kay brand new set nga radio. Daghang salamat kayo. Nakapaminaw na jud me. Ang drama. Yes! Kasama, mao to ang atong malipayon nga suki nga tigpaminaw nga nakadawat ko sa iyang brand new radio set karon diri sa Barangay 27 ning atong siyudad sa Davao. Radyo Mandudong rin Lubosbog, Tatak Arimen. Stuart. Sa radyo mo, Arimen.